Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Wala gayoy gisanto ang mga kawatan sanglit sa Cagayan de Oro City. Usa ka babaeng nag-ampo sulod sa simbahan ang gikawatan og mga gamit. Ang sospek nangurus pa una gihimo ang pagpangawat. Ani ang report ni Cyril Chavez. Daw simpleng manimbahay lang kining usa ka lalaki nga nakakalo og nakasuot og puting long sleeves sulod sa Black Nazarene Parish sa Cagayan de Oro City adlong Huwebes. Milingkod ang mong lalaki sa likod nga bahin sa usa ka babaeng nagaampo sulod sa mong simbahan. Taod-taod gikuha sa lalaki ang bag sa nagampo nga babae ug gibutang sa iyang tapad. Dayon giukay ang sulod niini. Milakaw gilayon ang sospek pagawa sa simbahan o gibilin ang maong bag. Sa laing anggulo, makita ang paspas nga pagsibat sa sospek pagawa sa mong simbahan. Diyang gisubay pa ang laing kuha sa CCTV. Nakita nga pasado alas 11 sa buntag, miabot ang sospek nga mikanaog sa usa ka jeep. Misaka kini gilayon sa simbahan nga daw gapaniid. Dayon nanguros pa og midungo ay gihimo ang pagpangawat. Saysay sa gwardya sa simbahan nga daling nagpakitabang ang biktima ngadto kanila apan wala na nila naapsan ang sospek. Kuha niya ang cellphone ug ingon matud sa babae ingon matud nga savings money daw niya. Iapil daw kuha. Nagrabing hilak sa babae mo tong gi-review na mo sa opisina. Ang hitabo. Nakita gid mo sa CCTV ang lalaki nga kuha siya ginakuha. Doon na sab matud pa mga natalang insidente sa pagpangawat palibot sa simbahan. Gani ang mga manindahay na biktima sab daw sa lipat-lipat nga style sa mga kawatan. Lalo rin, bagulang nga nito kuha niya ako, gawa na cellphone. Kuha ganyan, lipat lang, kadyot. Kuha na yung cellphone. Ano among kauban rin, yung baligya, kuha po. Nga na nagkakadaghan na kay kawatan sa rin. Among insidente, gika-alarma sa pamunuan sa simbahan. Busa nagpatuman sila og mga lakang sama sa one entrance, one exit policy aron masubay ang tanang tao nga gasulod o gagawa sa simbahan, labi na og walay misa. Sumala sa kapulisan, ginaimbestigahan na nila kung kinsa ang kawatan. Padayon sab kuno ang ilang deployment og mga pulis sa mga pampublikong lugar sama sa simbahan. So karon ang atong police station 3 naa na sa pag-identify ani nga suspetsado at the same time massive nga follow-up operation sa intelligence community to identify sa kani nga suspetsado. Tungod kay aside kita nga sa panahon karon nga padangat na ang fiesta, way ubay na gyud ang mga churchgoers nato at the same time mga bisita diri sa atong syudad ug side kita nga vulnerable opportunities sila sa mga individual pod nga nagtinguha nga mo take advantage ni panahon na. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.